Diya gabi guys ka nang kakirog kugi. Takigan ko sa kuan hilanat. Diyan sa Jokudari kay kuha ko og kanang kuan sambong. Ara man ko magpagsambong guys eh. Sige ka nang kuan ko man na UTI. Hello guys, alas 4 pa lang guys na namin dari sa kuan. Okay, magkuan mis license ni Papa Edi. Kita po ni Crystal. Nade mo daring dumagiti. Kay ayaw mo marag sila na aerobic sa ako. Yaya raw na. Wala kay, wala kapi nay. Nasa ba kay talay na? Pagkanan ako kasi papa di mo itong mga kaon. Okay guys, na manamig pamahaw ni Crystal. Hey guys! Wala na po. Ka ng backline eh. Nakita na po mi ka ng wala dami magkita ka ng school guys. Kaya nalipay po nga nakangari po kung dumagiti kay nag kuha si Papa Edi sa jahang license. Jahang ID license. Niya tos Papa Edi na to gakuan. Kapila, taas ka duwag pila guys. Kapila. Camping ha. Bagong nahugay so nakakaya ng bungas babo. Bisaya nga manggan siya. Taas sa kadug pila. So ano nagihatod si Crystal day sa eskwelahan. Kanday mi na niud to guys. Kaya alauna man nagbalik ni Papa Edi. Camping na. Nisis lang ka gano'n sa kamulihan, padaplin ha. Ang gawin papa. Okay, bye-bye. A few moments later. Adli na taon guys ka ng gapong adlaw. Kuan ka ng dito lagi miug ka ng dumagiti kay nagkuha mi sa kuan ni Papa Edi ang giubanan ka ng jahang plastic nga card sa lisensya. Diya gabi guys ka nang kakirog kugi. Takigan ko sa kuan hilanat. Sige andar na po niya hang UTI siguro ni. Sana lang ni daghan na kadong narugsang kuan dari di pa na mabalhin. Yan ni pero papalit dya. Duha ra ka buok. Ay, Diyos ko Lord.
kuan day gipanghilantan pug ang mga si Kuya Ajoy niya. Ang pagumangkon si Rodin po diya kanang kinanglan ko nilang ipa check up lang ko niya. Nasa man ang pareho mamintanan gipanghilantan. Ano mo ko magpagsambong guys eh. Sige ka ng kuan ko man na UTI. Alaghan na pa ko buhaton guys kay ugma mo abot na kulurob. Da karon na iyali na hinung ko. Sige ra ka ng tulog guys na. Grabe gabi guys kanang grabe tinahang ka. Kuan ka kirog jugos ka tugnaw. Bisag arang initag kuan gitugnaw ko gabi nya hang likod sakit parang maginom ko dani guys da. Magpakuan ko kanang pahilot. Asa ni ipahilot niyang likod kay tingnan siguro pudis pagpalan ha natug mga duta ba kay ang pasud sa sako. Hindi na barang ang oo. Iinom na ko sa ridon pero hindi madasa sa ridon. Laki ba kaling ang kapads na yun. Pero na. No, laki ba ka? Badzi ba na? Nakaready na po din ang mga order nga kuan lagi. Ang duta. Kaya panipasod sa sako kay nanurot na ito ganang ampalaya o kuan. Upo o ampalaya. Parang initag. Arang initag hapon guys dito mi kuan lagi kanang grabe murang tagos ja. Sus man jud kay gitagaan pa mis Ginoo kaduhang kinabuhi. Hapit pina intonsis gapon guys. Medyo kay giiway ra mis Anghel. Kuyawan po ka to eh. Di ra ba siya moangkon tong tawana? Siya may sadaan kasi siya may nastubangan. Siya may di wala sa signal asa sa pingon. Hapit mi gapon guys siguro ko. Saan na lang kahag kuan ni. Saan na lang kahaog ka ng nga kuan mi gahapon pero pag gituod naghangkamot guys murag kani murag nabikil pud ning siya kay pagbangga ha man nagipog ang iyang kamot sa diyang sakyanan kanang sa to sakyanan na pa kanang motor nga gi Kuan mo lang. sakyanan og mga hayop ba kanang Tricycle ba nga naimurag yang ligid na sa likod tigdo ka buok. Magtangkal nga tricycle ba? na grabe siya kay kaduha pa jud mi pag abot na mo Santander dito pud sa lubak-lubak nga asada na hapit na kuan pud mi grabe guys nang paladyo lang jud mi Ginoo kay kampo jud guys nga kada mo biyahe mi magampo man jud ko nga iway jud mi sa mga aksidente sa kalsada kay Hindi kita gamping man ta. Ang problema lang yun, ang ubang driver, dangag sila mag-drive. Ako, moberdik ko, pero nakasignal ako. Siya, may nastubangan. Dangag ay siya, kay muli ko muli siya, wala siya mag-abiso sa kasunod niya kung asa sa paingon. da grabe nagkurod jud ko taman gapon mo siguro ni ilantan ko karon kay kanang kamot lagi na purisa pud ni pag tuod na madugli kay wani mabalik kay og siguro gi kuan na pud ni sa Ginoo ba nga di jud ko ma wag damage sang lawas pero wala na guys ilantan lagi ko nang pahilot ko karon kasi makita nimo sa Arlene pa dadto pa pa hari atong manghilot ba o guys ang kanang mga kahoy dito sa babaw guys sa kanang nga sunog oh brown na kaayo oh sunog na siya mo ni siya guys katong mga ning ngutanan lagi gun sa nga pag kuan mo ni siya mangga ni siya nga kani oh ja kana harina na harina all purpose ja gamitan po na to siya og mangga kani mangga ha guys kuan ni siya kanang hinog na tamis po di siya kay so mara na og kondins din na ipakita sa sige tay kondins mo yan nagainom ko daning kuan oh
para mawa ning medyo pait-pait pero lami man paminos lawas. So yung nga na sa katong mga nangutana, lutuon nimo ng all purpose. Hinangalan maluto jud siya kapag bukawon nimo ang tubig nga ka mabukaw-bukaw na jud siya, ilunod nimo ning all purpose. Damura na sa kanang murag ma-brown na siya. Siya kanang luto na. So kinahanglan jud na sobrang brown ha. Gusto niya tostahon brown. dili ko na siya kanang diyan mo lagi na is kanang sinikul ra may og balot dani, anad naman sinikul magbalot. Diyan ilulod nato na hang kuan ka ng milk shake na mangga. Kung bati lang yapon ta guys bisag ta pwedeng maghigda-higda. Sa matag bation og kuan. Natoy gingon si nanay nga paracetamol kuno nga daan na badidaan nga paracetamol. Ha, daan nga paracetamol. Ha? Kasi nga na to. Paracetamol. Matukos barangay basig na adto. Na may libres barangay nga tambaw. Nakapila na ko sa rido nga manawa niyang labad. Unja butangan po din jud guys og mangga nga kinuskos. Para nagkaon nila na ay tibuok nga mangga. Next na guys. Kuskus na sa na. Isang ilunod lang po. So ato na ni siyang ilunod guys ni ato hang mangga. So na siya. Pa-simple. Sa bugnaon na sini mo pag nabugnaw na paputos na na. Ang pagkaon guys kuan ka bulanghoy nga gi butangan og tuno. Kay wa ko sa kuan guys ang haglawas kanang na makaya. Wa sa ko mo suroy guys hindi kay grabe ginig guys na. Ja lagi nagilantan ko. Nindog mawa ni rong adlaw kay pahaway sa jug ko. Karon guys kay simbak ko lagi matuluyan ta ani. So magkaon sa tadaning balanghoy guys oh. Diyan na man na day mi og himo guys hindi wala ko naka-video kani higda ko balik. Naka-video gani ha pag human hindi ko og himo guys hindi diyan nahimo na human na day ni diyan napatay cookies and cream og napatay pandan kani bagong hinimo na mo ning mangga. Salamat ka dyan ni Nicole. Salamat din tanan guys. Ano siya kayo isa kabuk na bilin nga manggo graham. Salamat ka dyan ni Ma'am Bis. Jang rip. Salamat ka dyan